Kaya Mike. Bun. Naimbag nga bigat kada kayo manen apaw. Datoy manen da taon nga agaramid ti parparalan a bidyaw. Kat ni kumpare arje taltalon na. May ko apang ko sa rungkaran ni kumpare kay nagparti kano di kalman ti baboy dati kuana ti tangdan na nga karni baboy nga ka ta pammi kanulutwain. Ket napang kano mo nagtambak so na di taltalon na. Apan tayo sa rungkaran na paw. Darato tayo na po kataltalunan. Pantay sa rungkaran ni kumpare Gine. Kay tamtambak ka na iso na kahit. Panakilita yung bunubo na apaw. Darat dyan ni kumpare. Nagtamtambak na talaga. Dyan ni apaw. Nagadayaw. Madi makita. Pare! Nagpudout! Anti kitain. Tamtambakan na siya nataka ka naman. Danig nagbunubunain. Ayan kita niyan oh, mula pinagtambak na. Apo niya pinanglinis na titambak na niya. Pwede tatambakan pa ilang gabain. Sa nangarot ko para to dito rakmo pa. Marunong daw. So naglinis lagaro din niya, titambak mo na nakadasaan. Dito garot na sawa nga nagnanti ko ah. Dito bitaw. Atoy tambakan pa yata yung mamain. Una. Nay, palaran sa mo pinagtambak mo. Marunong lang garot ata danon. Kaya na nga di bagbagam nga karne nga nagparsyam ti kalman. Radta, nakasabit dyan ti ko ah. Mangga. Naluto nga ta dyan. Madi pa ah. Nagdardara sa karot eh. Sambuta ka atin naglaw nga tambakan. Naggalas mo ta pinagtamtambak mo, limpia ang mga imasi-masim mga insakto aray. Madi ata sira malain. Diwig mo na madi mga straight. Ata ti street natin eh. Atoy, Simpa nga rod. kano ating nga bunubun mo paray? May kakwatang aldawin. Limang aldaw. Aya. Hindi ka pinanya? Nagpudo na yung mayak tinangan. Sugar nga bagbagam ti kalman nga kwa. Dati nagparsyam ti baboy ta lutun ta tatuigat. Mike. Taro din ta ka. Tunot ta mangan ta. Mano nga baboy ay pinarti ti kalman niya? Dua. Baboy. Inya ti into da kanyam nga kwatang dan mo. I-post ka na dyan anakan. Ay matris nga eh. Ay may ta dyan anakan pang kinilaw birada ya. Yun ay tunot aja eh. Pudutin si ka. Igawam ta mabisina kon. Ito pa mapudutan nga nakausog. Pudutan ka. Ay na dyan sabit mo itak. Ito na eh. Sabit ko pinti ko ah. Mangga. Napakakanan ti aso ba? Ay sa toy. Uy. Man no sabsabit lang ata. Tignan na kumarin. Dahil kitang taman. Dapit na puinan niya. Dahan na po. Kompleto ah. Napoy. Iti ko ah. Karne. Sa ata dyan anakan kan ipaws. Dapit asin mo kayo man na eh. Kompleto kay. Ni kumari maun. Banatan tagarutan na ya. Kat iso da ito ya po ti itunom ya po. Anak-anakan. Ati matris ti baboy. Andam mo ti sibuyas tuwing kan kalamansi ngayon padalada ka. Ataw di ipos apaw. Ipos ti baboy. Ati ti lutom kumparay. Gararon ni sunan. Papasukin ta mabising ka naon. Mabalin siguro atan pare nga isangan. Balinan. Bigang ni napudot na. Makamarunot ati uging ta. Ron ata uging ta di. Awanan. May tipos nga bingay ko na nagdakkail. Ganyan sadsadyak ato nga nagdakkail tamok nga itida. Oh, yan anakan. Maya, rin. Tikanta at dandan pare. May mansuhalit na tangiwa mo na ya. Obligado ah. Hindi pa namigat nagbanog tambak ay. Maata dyan nagtulod dito ya. Maat nga rod. Di na linutaw. Di ata lang ko mga na yan. Ano linuto na. Kumaa. Balon naman si bubuo. Dugyot. Nagimas ato yun apaw. Anak-anakan kan ipos ti baboy. Duri lang putok-putokin si ka. Mayat. Naluto na apaw. Islice na ni kumparain. Lutaran? Wen. Okay. Lantang rod na to mga antang kay. Bisina nagpurot gini gamba gamain. Una, binuguya ang style.
At lang mo ito. Ito yun. Pudot kumpare. Pudot. Pudot ah. Pudot yun. Kaya mata. Yan tumong kami nagdalati ko ah. Tay. Tinidor. Tinidor talon tayo yan tag. Biro ka tinidor. Nandiyo restaurant na tinidor. Diyan tinidor dyan. Restaurant dyan. Pudot. Do ito mo kami ni kumarem. Padala naman din naluto nga balon taltalon. May amo na ta siguro. Una yun, pinangparparikat dito taon. May manati ti kita-kitabon niya paray. Una. Yung pabalon da ko mga naluto at tapay ko mga nangan. Una. Kaya nang sa nga mataya ko ni kumarem. Madi. Timpla akon. Una timpla mo na ta. Mangantan. Timpla kan saktay pinagtimtimplaman ti ko. Taga barko. Siman. Buin siman. Siman tamait. Siman nalon. Una si Manalaon. Na po. So ati na po aji tinunumikin ni kumparing anak-anakan kin ko. Ipos ti baboy. Ipos baboy. Dami na po imitaw eh. Medyo mayat din na po itatata pariyak. Buin may tata nalulunan. Nalulunan. Dado siguro daram ni kumarem. Ay kaya na po tamangan tayon. Bago tayo mga napo kararag tayo pa duwaot tayo pati blessings kini apo. Apo agyaman kami iti dayto nga taraon ing kami kanan itatta nga bigat ket sika kuwa apo ti mang bendisyon iti dayto nga kanan me ket sikamot na po iti mga aywan iti sumagtunggal may sa kana kami ket agtultuloy ka apo ket dayto iti dawatan me gapu tinagan mo Hesus. Amen. Amen. Pangantan paray. Bili ka na mabisita kon. Kaya yan kumararagya nga parparalan. Kaya mo kumararag, nagkarkararag mo. Buwan na langan ba dami duldulin ko nga ka pinagkarkararag. No maminsang ka, yan dala tagkararag. Ramos tun ang sinublat ta. Dakulkulbo na pare. Hindi mayat. Kada na damag mo kanina yung birthday. Jida. Ng litson niya. Punta ko kumadyan dama. Ito na ay. Mabay na. Mga dyan, litson dadjay. Litson baboy ajay. Ayaw kanya ka. Anak-anakan lang kanya ka litson. Hindi na kulbot sa pare. Takong gamin namin, minduwa na kanakon. Minsan tagpaparte tati ay dawat at yulaw. Kaya Mike. Gun. Mat. Mabisi lang kaya pare. Namikat. Naman, alam gamin tinaya sa digmud tayo tapos gawat mo lang sa pamandangan. May masati anak-anakan ah. So atat special. Anak-anakan. Matris. Dusidan tao man napitan. Kanyang pa din. Pura mo tente. Steady mabibitin na po ito. Hindi, matata. Lumagasi sa tutal niya. Doon pong kontestikan pare, makilabang ka. May mulang na kwa di litson panantad dyan ay sa makamaw. Ang isilupinak. Dawit ta. Amok nga makaya mo gisilupin nga siya garot tayo mabain. Ba, gado niya. Sino nga itong mga rap at taltalon mo pare?
No, tindra po, pagpalangatan, payukot. Ay, masigurado, talong nga bulan ng harapan. Ang naputon pa rin. Nagitulod ni Kumarin Pitinda mo. Bukse? Hindi mas ato yun. Ano sibuyas? Magmingaw titas talon niya. May meta. Tindalan tama din ang tagare. Kapang ganit. Sudag. Pudot. Ang rot kadwak tin hotel daw kay. Kaya nga tumangga. Idid daw. Mulbat. Rinuto mo kami nalalay. Hindi kami mulbat. Ito ya. Amo na ah. Hindi yung mga insakto ah. Nat. Nah. Hindi ka may basate pare. Bu. May basate. Wala gritok tagiwa mo ko nga mga niya. Baka naman eh. Manin na po itang pare. Rod. Basta timpadala ni ko pare. Mabibitintin na po ita. Naku ate bagas tata. Na. Nalunag na pagkat. So may tata na pagkat. Pagkapagkalay mo nasa may papal. Pero no ba? Tataray dagatin na po. Yan to mga tate kanandan. Tumarnaw. Grabe nga busog ko siya. Pare. Guro siya garod. Kasi matin na po ita, matin na po ita. Yang rod. Minsan nagluto tama sa silyasay. Kayam? Misa siya siya karan? Ano madita mabitinan, ano madita maibos din, maminsan to man ng bulanan. Bali mo lata. Aking nga bitin manan. Good smart na eh. Sibuyas lang na. Bus ka dun tama paray. Bas ka din niya eh. Ay na bulong sabaw. Kaya, Ayo basta bas ka dun talaang. Hindi na araw. bitin. Nagaduwa eh, bitin ka pa eh. Lang. Kahit matal talaga kasama na nagigigo pag arob ti kaya. Arat ta diraman na. Arte naman na. Nami masata mat ko na doon napin na po iba nabayan niya. Kung talaga marami dan, na po. Kaya niya nga daw mait day. Pantala may birthday dandaman. Tawag pidji ko nga pasnak mga mangan. Ket
Hanggang na dito ilang man ti video tayo na apaw. Kat sa pala ko tabuyain nyo duray ti parparalan nga video may hindi kumparay. Agyamang kami kada kayo. God bless you. Thank you.